Maayong adlaw kanatong tanan, maghisgot na punta no karon kabahin sa general teaching of our security and preservation in Christ. Angay nato nga mahinumduman nga ang ato ang kaluwasan pinaagi sa grasya ug atong maangkon no pinaagi sa pagtuo. Makita nato no sa ato ang bersikulo in Ephesians chapter 2 verse 8 and 9, "For by grace are ye saved through faith, and that not of yourselves. It is the gift of God, not of works, lest any man should boast." So dinhi makita nato sa ka bersikulo nga naa sa Bible nga ang atong kaluwasan dili gyud pinaagi sa ato ang kaugalingon. Kumingon ka karon nga ang imuhang unodnon nga bahin or ang imuhang lawasnon nga bahin kaya nimo mabuhat ang mga butang aron nga maluwas ka. Usa ka na siya, ingon ang Bible, usa ka na siya ka binuang nga panghunahuna. Atong tan-awon ang bersikulo kabahin ini in Galatians chapter 3 verse 3. Ingon sa Galatians chapter 3 verse 3, "Are ye so foolish? Having begun in the spirit, are ye now made perfect by the flesh?" So dili ba binuang nga kanang imong gihuna-huna nga ang mga butang nga kaya buhaton sa Espiritu sa Dios diha kanimo, kaya buhaton sa imong unod aron lamang maangkon nimo ang imong kaluwasan? Usa ka na ka binuang ingon sa Bible. Mao na mga kaigsunan, mga kahigalaan nga naminaw karon, importante nga ato ang masabtan kung maghisgot ta og kaluwasan og preservation dinha sa Ginoo. Walay laing nagbuhat niini. Dili ang ato ang kaugalingon kundi ang Dios lamang. Kung im maghuna-huna ka nga kaya nimo, ingon ang Bible, usa ka na ka binuang binulok nga mga panghuna-huna. Salamat. I hope nga imong masabtan mayong adlaw ulit.